Ga, kinsay lisod kayong sabton? Ang amang o ang bungol? Ay, syempre, ang asawa. Unsa to? Kay lisod man jud bitaw kayo mo sabton. Tarong ako ha? Kay tinuod man bitaw. Kay ug mula ka ang bana magyaw-yaw ang asawa. Unya og sapakon palayason. Unya ra magmulayas, babaulion. O di ba? Lisod kayong sabton. Mas lisod ba mo sabton, oy? Ngano kung lisod may sabton? Alay nga na magdili mo lisod sabton. Nga maglood-lood, mandayon mo kung dili pa naon. Unsay kaalagad ako nimo, Mrs.? Kuando ka nang doon na may manggawas nga brown sa kong kinataw? Mao ba? Uy, Dok. Naunsa maka ni Dok? Yun na rabagod. Kapila man day kagamiton si Mombana. Panagsarag yun din taon, Dok. Aw, mao di ay nga dunay manggawas nga brown, Mrs. Kay gitaya naman day nang ilaw mana. Ha? Mao jud ay resulta basta panagsara gamiton sa bana. Unsay pagtuo ni mo ani, Dok? Puthaw? Unsay applyan mo, sir? Para abroad, ma'am. Unsay imong pangan? Edgardo Gahidi Humok. Ang imong edad? 28. Address mo, sir? Trinidad, Bohol. Doon na kay trabaho, sir? Doon na, ma'am. Unsa man po imong trabaho? Tricycle driver. Single? Sidecar, ma'am. Unsay sidecar? Ang tricycle. Ha? Kano sa arag mo kakakitag tricycle nga single? Nay, hugaw di kayo ng bugas, no? Ngano na kaingon gud ka anak-anak? Kana saragod na hugaw ang bugas. Nga sa dili pa na natulong agon, ato aman ang hugasan. Ingon man gud si teacher, nay. Nga ang bugas ko, no? Gikan ko na sa dugo og singot sa mga mag-uuma. Aw, tinuod man po ang imong teacher, nak. Nawara ka, nay. Hugaw dyan lagi ng bugas. Tay, lain man kayo kong lawas, oy. Wala dyan ko makasabot, ani ba? Kung mauna, kinahanglan ipatanaw ka na kong doktor. Sure ka, tay, nga maayo kong ipatanaw og doktor? Maayo lagi, mauwi patanaw ta ka dito. Palihog na lang kukuha sa kong picture, tay, be. Unsa man na mong picture? Ipadana ko nimo. Ha? Kadto na lang ipakita sa doktor kay imo ra man ka ako ipatanaw. Hala ka, day. Klaro og tataw naman di ay kaayo na imong tiyan nga pertinanda ko. O lagi bayot? Unya? Unsa may plano ninyo sa imong boyfriend? Ano sa man mo magpakasal? Di lagi masugot ang iyang pamilya nga magpakasal, me. Ha? Nga naman dili man. Nga buntis ka naman. Tayon paragot? Kisa may di mo sugot? Ang iyang mama o ang iyang papa? Ang iya laging asawa. Padre, doon ako'y nakitang bakol nga gilabay ang sungkod. O pagkahuma, naglakaw-lakaw. Kung mauna, gimilagruhan siya istoy. Hay naman siya karon. Tuwa na sa may altar dri ay. Nabungi, human maumod. Sir, naaba mo'y bakanting trabaho? Oh sir, Duna. Ay, di man ko si Duna, sir. Kadyot lang una sir ha? Daghan pa bang na naglinya? Maong standby lang una ka dito sa gawas. Ingon gud ka, sir, kay Duna'y bakanting trabaho. Duna lagi. Maong standby una ka sa gawas kay Duna pa may nag-una nimo. Nag-apply gani ko, no? Aron di na ko ingnong standby sa musilingan. Patay jud ko ni nanay ani ron. Kay imo raman di gihapon kung ba standby yon. Maayo pang hilo kay gitilaan. Maayo pang dagom, kay gamay pagbangag. Unsa tay magisulti? Waoy! Kaklaro ato? Ilasan bayaw ko nimo. Naunsa ka diha? Naunsa si mo kagaral? Ingna lang jod nga gamay nang imo ha. Dok, magpa-check up unta ko. Unsa may imong sakit? Kuan dok, di man ko makatugog magabi eh. Aw, kanara di ay? Kasayon! Unsaon man dok? Di lagi kakatugog magabi eh! O lagi dok? Aw, matugag ba adlaw?